Sa atong lukop nasod sa kauluhan, si Pope Francis nipahibaw sa iyang plano sa pagduaw sa Pilipinas sa Enero sunod tuig. Sa usa ka Associated Press report, ang Santo Papa nisulti sa mga tigbalita nga muduaw una siya sa Sri Lanka sa maong buwan sulod sa duha ka adlaw sa di pa siya mobisita sa Pilipinas. Wa pa ibutyag ang mga detalye sa iyang biyahe, apan matod ni Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle nga siguradong muduaw ang Santo Papa sa nasod sa 2015, mas sayo kaysa gipaabot niyang pagbiyahe sa dakbayan sa Cebu sa 2016 alang sa International Eucharistic Congress.